Welcome back to my YouTube channel. Murag dugay jud kaayo ang last na to na vlog, no? Murag 3 months na siguro ang nilabay since sa to ang last na vlog. Busy man good. So in this vlog kay tudluan ta mo ang saon pagtanggal sa watermark kung mogamit mo og Filmora 9 nga video editor. So, kay daghan man gusto sige pangutan na sa ko. Unsaon ni siya. So, muna ni ang mga katubagan sa inyong mga pamutana. So, sit back, relax, and enjoy! So, ayan na. Nanata diri sa to ang desktop. If wala pa may application sa Filmora 9, akong ibutang sa description box ang link. And then if na, so we can proceed now. Dara, click na to ni siya. Filmora 9. Click na to na siya. Okay, hulata kadali. Kay inana dyan na siya kadugay. Hulato na to siya kadali. Dali lang kayo. So, ayan. If na naman mga project daan, so mo ni siya diri sa kilid. If wala pa, dari ata sa new project. Click to siya. So, yan. Mo ni siya ang dagway sa Filmora 9 pag mag-edit na ka. So, before ta mo proceed sa unsaon pag export or saan pagtanggal sa watermark, ako sang ipakita sa inyo kung unsa ang now nga naay watermark. Okay, kani siya na-edit na ako ni siya daan katong bag-o pa kaayo ko edit na wala pa ako kabalo kung saan. So, asa naman to? Okay, let's go here. Yan, asa na to siya? Yan, kadali. Yan, import na to na, and then drag, and then inana siya mahitabo kani siya kani Filmora 9 created with Filmora free plan. So inana ang mahitabo if dili nimo matanggal ang watermark. So, naay mga steps nga unsaon nato siya pagtanggal. So, ako na siyang i-delete ha. Basta inana siya ang mahitabo o delete ni mo tanggalon ang watermark. So, unsaon man siya para matanggal ang watermark, atuan ni siyang i-delete. Okay, delete na to. So, yan. So, para mawala ang watermark, ato ta diri sa help. And then, i-click na to ni si Activate Filmora 9. Kana. And then, as you can see, inani siya ang mugawas. Pwede ka mo sign in diri pero naa siya'y bayad kung gusto nimo matanggal ang watermark. Pwede ka mo sign in. Pero if gusto ka nga murag dili ka makabayad, so, you can go here. If you have a license code, please click here to activate Filmora. So, i-click na nimo siya. Kaning naka-hyperlink. I-click na nimo siya. And then, that's it. Mugawas ni siya. So, enter the email address you use to purchase your license and the activation code you receive in your confirmation if katong sa email. So, yan. Since wala man tayong mga inana na mga bagay-bagay, magpalaban ta ni Google. So, maato ta ni Google. Yan. Ulat lang ta kadali. So, ayan na. Na si Google. Click na to ni. And then,
So diri i-type na to ang Filmora activation code 2020. So yan, search nimo and then tagan kay siya manggawas kani siya. So usually kani siya na link ang ako ang ginagamit kani. Kana siya na link ang ako ang ginagamit. Yan. And then daghan kaayo og nanggawas nga latest Wondershare Filmora 9 registration code for free 2020. So, mo ni siya license email. So kani siya si license email, imuha na siyang i-copy paste. Okay, na jud iyang sakit. Imo siyang i-copy paste. Yan, og ibutang nimo siya diri. Yan. And then also ang iyahang registration code or activation code. Okay, hulat ta kay nag-loading pa siya. Yan, copy paste, copy paste, butang dere. Yan, so managbutang no, ayaw kayo ka-overwhelm, ayaw ni i-click, ayaw po ni i-click. Okay, once na i-click kani mo kani free trial, mora Japon na Japon ni watermark ug patipod kani ug imo ning i-click na Japon siya yung watermark o dili nimo i-off imong wifi. So imong buhaton is i-off sa nimo ang wifi. Okay, let's wait for a while. I-off ang wifi and then click activate. Yan, i-click sa activate pag man og off sa wifi. Yan. So Wondershare Filmora has been registered. Yan. Okay. So kuma na to siya. If mag-export na ka ato, go na kayo, laban na kayo. Oy, nanadyo na siya basta makuha. Laban na kayo, go, wala na to yung watermark. Pwede or pwede sad kung nanakay or andam na tanan imong mga videos or mga kinahanglan nimo sa pag-edit, kung kompleto na, pwede na nimo dili i-on imuhang wifi. Pero sama sa ko ang kadalasan sa ako mga kuan kay dito pa nako i-search sa Google kung need na ko siya kay syempre kanatong utok dira ra mo activate og na sa actual. So kadalasan ako ang i-on og balik ang wifi. So dili ka mag-uol kung i-on nimo og balik ang wifi kay mawala ra Japon or wala ra Japon ay watermark ang mabutang. So let's wait. Okay, no internet lagi siya. Globe baka naman. Okay, good, connected. So yan, let's try na mag-import og video. So let's go here, mag-import ta video, and then yan, so matong gamiton kanina lang intro, no, ito to dere. Delete ka to katong intro kay mabura to dirita kanita dirita sa intro. Yan, ulat to na to dirita sa intro, and ato ni siyang i-drag. So kung inaana siya, the resolution of the frame, ayaw siya i-match to media, ang imong ikuan kay keep lang, keep project. So yan, ato sa ning i-play ka dali. Dili day yan, cut na to na siya.
try na to play. Yan. So, muna siya ang video na itong gamiton. So, i-export na nato siya. Yan. Wala ta kadali. So, ibutang na ko siya diribi sa kuan. Sa output jud kay para sure. Yan. So, para ma-identify nimo ang imuhang video, i-rename, you can rename. So, butang nimo dara intro VG or virtual graduation. Yan, export. So, yan. So, kung mag-export ka, pag once nga wala siya natanggal ang watermark, naadyo na siya watermark dira para sa katong gipakita nako. Pero wala na kay watermark mo na siya. Wala Filmora created chuchuchumilet ang mabutang dira So that's it. Magulat lang ta nga mahuman siya export. So ayan, nahuman na siya. Na 100% na siya. So you can exit and then exit. So manguta naman na siya. The project has been modified. Do you want to save the changes? If mayroon kag yes, so yes, i-click mo ang yes. If no, then i-click mo ang no. So, no lang na ko siya, no? So, yan. Click sa X na to na siya. So, yan. Okay. So, maadto ta sa folder. And then, let's go to the output. And then, pangitaon nato tong si intro VG. Kana. Okay, let's refresh. Yan. So, i-click na to kung nabay watermark or wala. Okay. So, that's it. So, wala siya watermark. So, yun na nga guys. Ato lang siya kasimple kung unsaon pagtanggal sa watermark. So, I hope namin natunan ato and maybe next vlog isudluan ta mo unsaon paggamit ang Filmora sa pag-edit ninyo og video sa mga effects niya, sa mga process sa pag-edit sa Filmora. So, all you need to do is like, share, and subscribe, and hit the notification bell below for more updates. Bye!